Gumikan sa pag-uwan-uwan o sa hangin epekto sa bagyong Ursula. Minus ra ang nagawas kadalanan kagabi sa Metro Cebu sa pagsugat sa Pasko. Apan ang uban, lain-lain diskarte o kalingawan ang gihimo aron makasilibrar sa Pasko. Ang report ni Nico Serino. Bispira sa Pasko, nahimong uwanon ang dakong bahin sa Metro Cebu, epekto ni bagyong Ursula. Gumikan sa pagbunok nga pupanag sa mukusog, daling nabahaan ang pipila ka lupang bahin sa dakbayan. Hangtod nga magtungang gabi na sinati gihapon ang pag-uwan-uwan ug pag-uros sa hangin. Pasado alas 10 ug alas 11 kagabi, may brownout pa sa pipila ka bahin sa Metro Cebu. Mao nga nabantayan nga menos ra ang nanggawa sa kadalanan aron musugat sa Pasko. Gikan din sa himutangan sa baybayon sa Barangay Look, mag-alas 12 na sa tungang gabi, mapatiyagan dinhi ang kusog nga hangin mugna nga epekto ni bagyong Ursula gikan sa uwan sab nga pagtutaligsik ra hinuon ang nasinati ni mga orasa hangtod na sa hangin nga miuros dinhi dapita. Apan sa usa ka bahin sa Look, dapit sa bantayan sa hari, wa makapugong ang uwan sa kalingawan sa mga managsilingan. Tradisyon nila nga magtapok aron alegre ang kasaulugan sa Pasko. Nagpa-contest sila og sayaw kung diin mo abot sa unom ka mga grupo ang nagtigi alang sa gikahinaman nga cash prize. Ikalipay man sa tanan. So among ipadayon among Pasko bisag nang Ursula. Ang Mandaue City Police Office mihulagway malinawon ra ang pagsugat sa syudad sa Pasko. So far, mingaw lang yun. We have no related incident to firecrackers and also mo kuan sa Pasko. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitong Bisdak.